Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 11 sa bulan sa Hunyo, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa putli nga kasing-kasing ni Jesus, the Solemnity of the Sacred Heart of Jesus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 19, bersikulo 31 ngadto sa 37. Ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga baliu nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa ka sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita niining hitabua nagpamatuod niini aron mutuo usab kabo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.